Genesis, chapter 10. Ang mga kaliwat ni Japhet, Ham ug ni Sem. Isa, hinimaw ang mga kaliwatan sa mga anak nga lalaki ni Noe, si Sem, si Ham, ug si Japhet, ug kanila nang kitawo ang mga anak nga lalaki sa hiuman na ang lunok. Dalawa, ang mga anak nga lalaki ni Japhet, si Gomer, si Magog, ug si Madel, ug si Javan, ug si Tubal, ug si Mashech, ug si Tiras. Apat, ug ang mga anak nga lalaki ni Javan, si Elisa, ug si Tarsis, si Kitam, ug si Dodanim. Tatlo, ug ang mga anak nga lalaki ni Gomer, si Ashkenaz, ug si Riphat, ug si Togorma. 5. Tongod nini kanila gibahin-bahin ang kapupadan sa mga nasod sa ilang mga yuta, ang tagsa-tagsa sumala sa ilang sinultihan, sumala sa ilang mga panimalay sa ilang mga nasod. 6. Ang mga anak nga lalaki ni Ham si Cush, ug si Mizraim, ug si Phut, ug si Canaan. 7. Ug ang mga anak nga lalaki ni Cush, si Siba, si Havilah, ug si Sabta, ug si Rama, ug si Sabteka. Ug ang mga anak nga lalaki ni Rama, si Siba, ug si Dedan. 8. Ug si Cush nanganak kang Nimrod, hinimisugod sa pagkahimo nga gamhanan sa yuta. Siyam. Siya mao ang tigpangayem nga kusgan sa atubangan ni Jehovah, nga tongod niya na kini ginaingon, sama kang Nimrod nga tigpangayem nga kusgan sa atubangan ni Jehovah. 10. Ug ang sinugdan sa iyang jingherya ng Babel, ug ang Erek, ug ang Akkad, ug ang Kalna sa yuta sa Shinar. 11. Gikan naedtong yuta maedto siya sa Assyria, ug nagtukod sa Ninive ug sa Rehoboth, ug sa Kala. 12. Ug sa rey senador sa taliwala sa Ninive ug sa Kala, nga mao ang lungsod nga dako. 13. Ug si Mizraim nanganak kang Ludam, ug Anamim, ug Lehabim, ug Neftuhim. 14. Ug kang Pathrusam, ug Kaslam, nga mao ang kagikanan sa mga Filistihanan, ug kang Kapterim. 15. Ug si Canaan naganak kang Sidon nga iyang panganay, ug kang Heth. 16. Ug sa Jebushanan, ug sa Amorahanan, ug sa Gergeshanan. 17. Ug sa Hevhanan, ug sa Aresihanan, ug sa Sinihanan. 18. Ug sa Aradihanan, ug sa Samarehanan, ug sa Amatehanan, ug anya na nagpatlaag ang mga kabanayan sa mga Canaanhan. 19. Ug ang utlanan sa mga Canaanhan nagsugod sa Sidon, sa magapainggan ikaw sa Gerar, ngadto sa Gaza, sa magapingon ikaw ngadto sa Sodoma ug sa Gomora, ug sa Adma, ug sa Zeboam, ngadto sa Lasa. 20. Hinisilamaw ang mga anak nga lalaki ni Ham, sumala sa ilang mga kabanayan, sumala sa ilang mga sinultihan, sa ilang mga yuta, sa ilang mga nasod. 21. Ug kang Sem, ang amahan sa tanang mga anak ni Heber, ang magulang anak nga lalaki ni Japhet, kanya Uzab may mga anak nga nanggatawo. 22. Ug ang mga anak nga lalaki ni Sem, si Elam ug si Asher, ug si Arphaxad, ug si Lod, ug si Aram. 23. Ug ang mga anak nga lalaki ni Aram, si Uz, si Hul, ug si Gether, ug si Mas. 25. Ug kang Heber nanggatawo ang duruha ka mga anak nga lalaki, ang ngalan sa isa mao si Peleg, kaysa iyang mga adlaw na bahin-bahin ng yuta, ug ang ngalan sa iyang igsoon mao si Joktan. 24. Ug si Arphaxad nanganak kang Sala, ug si Sala nanganak kang Heber. 26. Ug si Joktan nanganak kang Almodad, ug kang Sheleph, ug kang Hazarmaveth, ug kang Jera. 27. Ug kang Hadoram, ug kang Uzal, ug kang Dikla. 28. Ug kang Obal, ug kang Abimael, ug kang Siba. 29. Ug kang Ophir, ug kang Habaila, ug kang Jobad, kining tanan mao ang mga anak nga lalaki ni Joktan. 30. Ug ang ilang pinayanan kutob sa mesa hangtod ngadto sa Moleko ikaw paingon sa Seper, ang bukid sa Sidlakan. 31. Hinimaw ang mga anak nga lalaki ni Sem sumala sa ilang kabanayan, sumala sa ilang mga sinultihan, diha sa ilang mga yuta, sa ilang mga nasod. 32. Hinisilamaw ang mga kabanayan sa mga anak nga lalaki ni Noe sumala sa ilang mga kaliwatan, sa ilang mga nasod, ug nini kanila gibahin-bahin ang mga nasod sa yuta sa hiuman ng lunok.